ko sa Carnaza ron. Din ang parkingan. Ang car is 100 pesos per day, and then ang motor is 50 pesos per day. And then pwede rin ninyo ibili yung helmet sa kuan na may store dire, may grocery store. Pwede rin saan mo palit og stuff niyo na needed. Yung dalon sa island kaya magmahal dito. So hi te. Ang buntag. So CR ko. So pwede mo kabay dire. And also naslay CR. Pwede mo magkapaandaan before maglarga. Check lang CR. CR mo. So naaday ta sa new Maya Port kay for the meantime wala dito sa Tapilon Port para Carnaza. There's a new Maya na ay para Malapascua in Carnaza dire. So yeah, na dool ra gyud sa kuan, dool ra gyud sa area we're in asa ang mga boat. So dinhi sa likod nako. I don't know if kita mo. Muna ang padong sa port. And all ra kay ta malakaw ra gid. So, I think that's it. Bye-bye. Number 14. Ta-da! Okay, so mawari ang sulod sa ilahang ilahang balay-balay. Okay, so this is good for 200 pesos. Yeah. So nanay bed, wala sila ihatag nga bedsheet or habol or unsa pa diha kunlan. Mao na siya, and then na siya isuga. Mara. That's it. So that's for 200 pesos per day. And solar ilang gamit sa ilang electricity dire. Then naa sila country mo sort of conference hall. Wait ha. So medyo kuan siya kanang wala pa kay siya nalimpyo kay after sa bagyo kusog kay hangin diri daw. So karon pa sila naka padag tao diri. And then nasa lay CR. Nasa lay shower rooms, duha ka buok. And sila doha sa CR. Also na sila hugasan na okay ang tubig dire. So nasi Ate Dayan. Hi Ate Dayan. Morning. Si Ate Dayan tiglimpyo daw. O sa dire conference hall?
Ano sa ni diri nga area? Ana, pwede jud group diri no? Dito sa pikat no. Pila ka itong per day sa katong kining balay? 200? 200. 200 and then ang kuryente niyo 24 hours ma'am. 24 hours na. Solar ang gamit. Okay. Before ano to, gabi ira ni on. So karon 24 hours na. Okay. So 24 hours na day ang ilang kuryente. Kinete on sa dere. Na office yate na yan. So nasa conference hall there. Pwede diri magkuan sa breakfast ah. Diri mag-eat. Kung magpaluto mo, diri mo mag-eat. And nabay tindahan diri te. So nasa lay tindahan diri like maligyag soft drinks now ano. Pero for now wala sila kay sirado pa. Grabe sa gyud pud hangin diri oy. So mao ni diri ang kitchen area. Pwede mo magluto diri. May lima. So pwede mo magluto diri, maghugas, may stove. Mayday. So diri sad ang area sa Subanan. Okay. So mao na siya. Diha magsugba, diha magluto, kaya ang area. Dinhi ang breakfast area. Dako. Dagang area na. Sana So I think that's it. And mga to dito ang helipad. Na may helicopter. Pwede rin mo diretso dire. Pwede mo check-in. Dayon. Tapos yung hangin guys. Kung kayong dagat. Ka na maldita. Yeah. So, pwede na sa nung makabitay sa inyong hammock dun eh. Wala ko yung design ka sa hammock dun kaya. Magbayad magyapon agad 200. Nya, bitay yung hammock. So, may na lang. Pero lang tali mo. So, pwede lagi mo kabitay hammock. Pwede mo ka-tent. Na. So, I think that's it. Yeah. That is Echo Park. And last time ay diyan ako gibita yan. Mama. Arita sa likod sa mga balay. Nasya Lake. Pagka sa Lake Bensis. Lake. Okay, so mara yung likod. So, yan na. And then, likod. I don't know if pwede ilikuan doon eh. Pwede ba? Ate Dayan! Pwede ligawan doon eh? Pwede na? Oh my gosh! Pwede ligawan doon eh? What? So clean! Oh. Can you swim here? Be? Gold! Walangan. Yeah, so I'm not gonna swim. Ito kung matanong siya dito yan ang botany kaya I don't know if I'm gonna swim there or not. I think no. Nah. Yeah. Napada dito.
Sa tamato na ito dayan. Sa ni suruyon din. Ha. So, kining area dire. I think money lang. Ah! CR. Plano dire siguro. Then, women. Women. Ah, nagduha. Okay. Layo na sa dito ang CR. So, additional yung rooms nila dire. Yep. Ah! May tambayan ang ano? Nice. What's up there? I don't know what's up there. Lagi ano nila? Lagi on. Matahan eh. Mojitos! Oh my gosh. Drink responsibly, guys. Anyways. So, matahan-tahan niya tida yan. Pwede liguan nito. Unsa to hagdanan nito? Dapat explain niya unsa to. Yeah. Wait ha. Naday ko abangan sad. Okay. Which is 2.9 per day. Sino yan? So 2.9 per day. Nala siya aircon.